pagtuong gihimo sa Wellness Index, migula nga 52% sa mga Pilipinong Gen Z o gipanganak sa year 1997 hangtod 2015 mas gustong magtrabaho sa ubang nasod itandi diri sa Pilipinas. Aron kini makumpirma atong pangutan-on ang pipila sa gipanganak sa maong mga tuig. Usa diri si Rachel Macion, gipanganak tuig 2007. Plano niini nga pag-abot sa kolehiyo mokuha og kursong education. Gani kabahin sa maong pagtuon, usa siya sa mga gusto sab manarbaho sa ubang nasod. Oo, kay arang dagan kay requirements tapos arang gamay pug sweldo niya orag wala kayo gina priority tas akong pansin pod nga arang gamay lang ang hassle sa ubang bansa niya. Dako pod sila maghatag maong dito jud ko ka plano. Bisan pa ang mga kaubanan ni ini sa klase, mas gustoon sa ubang nasod. Ug sama ni Rachel, importante kanila ang mamahimong praktikal na lang aron nga mabuhi og haruhay, bisan pa layo sa ilang pamilya. Karon is nagaisip pod og financially na sweldo. So mas dako man gud ang opportunity dito sa gawas kaysa diri sa Pilipinas. Kay mas dagag opportunity, mas dako ang sweldo og dagan kag benefits madawat sa imong trabaho. Sa maong pagtuon sab, miingon nga mga nahisgutan mas gustong magtrabaho og solo kaysa sa grupo aron nga malikay sa pressure ug anxiety o galing adunay laing kauban. Kahibaluan ang henerasyon sa Z o Zoom, mas nailhan sa panahon nga digital native kun mas dali lang makakuha og impormasyon ug dali lang makakita og trabaho tungod sa naandang paggamit og teknolohiya. Asa ang maong henerasyon gustong makasuway og bag-ong kultura og personal growth nga mas makapauswag pa sa ilang competitiveness og marketability sa global job market. Hinuon aduna man sab uban nga mas gustoon gihapon diri sa Pilipinas. Sama ni Mark John Hinampas. Para makaubaran akong pamilya gihapon. Minsahe na lang ni Christina ngadto sa mga hingtungdan. Taasan ang sweldo tapos ang requirements medyo gamayan ang requirements kay usay pag mag-apply kag job need na experience tapos bago pa lang ka naka-graduate so lisod siya makapangitag trabaho. Uban gusto mo abroad nga maayo man ang sa abroad kung makatunong lang pud ko agency nga turnover po dito nga maayo pud ang nastada. Pero unsa may kada kong kalainan og sa abroad diri. Kung isakto lang sa rate diri dili man tingali basta-basta magpait ang mga tao. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.